tay. Ah, Naon ta kay hangyo sa matay? unsa man na gado? Hangyo lang ta ko tay. Aw, mahinoon kay sakto nung pugas edad kaya usapon ganahan ko na apoy kay guwang na kay ko mayon makita ko kung apo. Hadlok pa sad ko tay eh. Unsa may mong gi hadlokan nga kanindot anang maminyo. Buntag kag atubang bilahan sa mong asawa. Tus ulang tanon ko. Sige ko katubang bilahan sa mong asawa. Mong inahan ba? Kana pa noon nga maminyo na ka. Hadlok ko tay eh. Kana laging istorya ng abiyaan ko sa sawa. Ha, kasayon ra nang aron dili kabiyaan sa mong asawa. Unsaon man tay? Igminyo ninyo, igumagkasal, ituyok-tuyok na yung asawa sa inyong balay, kasiyam, igkasiyam, inudnod ang naong sa buhan. Kay, syarog, biyaan ka na yung asawa. Ginuaw na yung mga tay eh. May dili tabiyaan na sa tuwa asawa. Na ang naong gid sa tuwa asawa imudmud sa abuhan. Ginuaw na mga tay. Samar na iring gado. Nga og bago pang iring, imong lihian ba? Nga, ituyok-tuyok na yung ang iring sa balay, kasiyam ng tuyok, inudnod ni mo sa abuhan. Nawang iring di na blayas. Ginana pa din ni mo si nanay tay. Oo, oy! What? Mga bitong bungi ito yung mga inahan. Kay hubog ko ato. Sobrahan, lod sa abuhan. Sumpulan. Ay pa, inudnod ba yung dagway? Hawang na ako si mga inahan. Diba?